Mura niya ang handa guys. Simple na kaayo. Dahil manok. Duha ka manok. Huwag natay carrots cake. Hinimo ni Flor. Thank you Flor sa imuhang effort. Nga nindot kaayo imuhang gihimo nga cake para naho. Salamat kaayo. Kay bawo ko nga. Grabe zog imong effort ani. Kay pobre BOHOLANA vlog ang name pa jud sa YouTube channel. Grabe thank you kaayo Flor. Way kabutangan sa kalipay nga gihimuan ko nimong ingani bisag para nila simple dani pero para nako grabe jud di ni basta-basta nga effort nga imong gihatag nga makahimo ka ani. Salamat kaayo Flor og sa imong gift nga kuan t-shirt. Ganahan kong suot. Natay skabitsi. Maura ni simple ra kaayo among handa diri sa Korea wa na importante ng mga bongga-bonggang handa. Importante nga natatagaan ta kanunay sa Ginoo og maayong panglawas. Maura na importante jud nga madawat na to ang kinabuhi. Nga wala tay mga sakit. Maura na kuan sa Ginoo atong pangayon kanunay niya bahala ng mga material things nga di na to madawat. Importante ang maayong panglawas. Thank you Lord. Salamat kaayo nga imo kong gipaabot aning idara 38 na ko. Saway mga kakulian nga niabot sa kinabuhi. Salamat og namang gani mga kakulian okay ra na kaya ra na ho. Kaya rang sulbaron. Maura ni ang mong handa. Simple ra kaayo. Thank you. Bye-bye. Kana. Kara. Kaya, kuta. Kura. Maura ni ang handa guys. Simple ra kaayo. Salamat kaayo Flor sa imuhang nindot kayo nga cake. Pobre BOHOLANA vlog. Napa siya'y carrots cake. Natay fried chicken. Natay skabitsi. Nya miyukok. Bahalag way handa guys. Basta na'y miyukok mo na ilahang tradisyonan dili sa Korea. Bahalag way handa. Basta na'y miyukok sa tuwa pansit. Ang ilaha miyuk. Maura niyang handa ay simple ra kaayo. Di na importante ng mga bongga-bongga nga handa. Importante atong pasalamat sa Ginoo nga tagaan ta kanunay ug maayong panglawas. Thank you Lord, gipaabot pa ko nimo aning idara 38 na ko. Daghan kayong salamat sa imong gihatag nga grasya nga bahalag di mga material nga grasya nga akong nadawat. Importante nga maayong panglawas mo ra junay kinaimportantehan nga nadawat nato gikan sa Ginoo. Ang tagaan tagmayong panglawas kanunay. Thank you Lord, thank you. Salamat kay Lord sa imong grasya sa kinabuhi nga gihatag. Nadungangan na sa dahong edad. Hi Ate Marcelina, happy birthday. Unta tagaan pagdaghang birthday sa imuhang life. More blessings, good health. Unsa padadon sa imong pag-vlog, unta madugngan pagdaghang subscribers sa imong YouTube channel, Pobreng BOHOLANA in Korea vlog. Happy birthday te. Daw ngay gamay. Hindi sa lamin na siya pag summer ba. Karon kay di mo. Asa dapit ang kwanjo? Sa ato pa ingon sa dakdong. Sa tujang ko pa ingon. Ikas? Dua ka Box swimming pool? Oo. Di ba pinakalas yan ako ano ka nang Dapit na dito sa taas. pinakalas na di ba eskwela na karaan? Unahan na. Kapad. Ang tapan. Adiha. Diha. Siya ba? Coffee shop na din. Kadang peaceful ba sa dagat? Hindot siya ba sa coffee shop sa dagat? Para sa ano ba makapit? Salamat sa treat, treat ni Mary na birthday. Ano sa muli na? Hindi, kuha sa mo mga kamot nila. Kuha sa mga pa. Silpi mo kita o. Kasi utro pati utro pati. Seryoso ang isa ay. Seryoso ang isa na birthday niya. Tanggalaw sa mga kamot nila. Hi guys, kitreat ko ni Mary yung happy birthday. Chef salamat Mary. Di ba na ibang karon dira? Treat. Lami ang ginataan.
Na video man di ay. Ang misito.